Dios niining taknaa. Salamat kayo sa pribileyo nga kami makaduol kanimo. Naghangyo kami sa imong pagpasaylo sa among mga sala. Ug puna kami sa imong balang espiritu aron maangko namo ang kaalam nga langit nun. Masagop namo ang kamatuoran. Amo kining kinabuhian, makadugang kini sa paglig-on sa among pagtuo. Diha kang Ginoong Hesus ingon nga among manluwas. Nga among gipaabot nga mabalik sa dili madugay. Salamat sa imong presensya niini nga gabi. O sa balang espiritu nga maggamit kanamong tanan alang sa pagpasundayag sa imong kamatuoran. Kay kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen. Karon nga gabi atong sugdan ang atong series Knowing God. Ang pagkahibalo mahitungod sa Dios nga atong gialagaran. Usa kani kaminungdanon nga butang tungod kay sa tibuok semana atong hisgutan ang kinabuhi ni Abraham. Kung giunsa niya sa pag-ila ang Dios o sa pag-alagad sa Dios nga iyang nailhan o iyang gipakamatyan sa dihang siya nangalagad sa Dios nga mao ang iyang Ginoo ug manluwas. Nahibaw kita nga si Abraham usa ka tawo nga nailhan pag-ayo diha sa balaang kasulatan. Gani si Abraham mo'y hinungdan sa tulo ka mga dagko nga mga tinhuan sa tibuok kalibutan. Ang Judaism, Islam ug Christianity. Nga nagasukad kina gikan sa kinabuhi sa usa ka tawo nga si Abraham nga gitawag siya og amahan sa pagtuo. Karon atong tun-an sa usa ka semana ang kinabuhi ni Abraham. Ug niining unang gabi atong tun-an mga kapaglaom ang uluhan nga nagingon acting on the call. Kay nahibalo kita nga si Abraham gitawag sa Dios. Sumala sa pinadaya sa Genesis 12:1 and 2. Nagingon ang balaang kasulatan, "Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you, and I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing." Mauni ang panahon nga ang Dios nagtawag kang Abraham. Apan dili lang si Abraham gitawag sa Dios. Apan gipili siya sa Dios. Ingon nga siya gitawag sa Dios, niya ang mga mahinungdanong butang nga atong tun-an sa unang gabi sa atong pagtuon. Kung giunsa ni Abraham pagtubag ang Dios. Ang iyahang action towards the call of God. So atong tan-awon niini nga gabi. Ang una nga butang mga pinalangga kong mga kaigsunan mao nga he was called and chosen by God. Una nga butang, gitawag siya o gipili sa Dios. Mahinungdanon ni nga butang nga atong tun-an karong nga gabi. Ngano man nga gitawag siya o gipili sa Dios. Sa dihang nag-ingon ang chapter 12 verse 1, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. Mugawas ka gikan sa nasod nga imong gipuy-an. Gikan sa imong puloy-anan. Gikan sa panimalay sa imong amahan. Ug muadto ka sa yuta nga gusto nako ipakita kanimo. Mauni ang panahon nga ang Dios nagtawag kang Abraham. Gitawag niya si Abraham sama sa iyang pagtawag sa matag usa kanato.
ang pangutana, si Abraham ra ba ang gitawag ni anang panahon na? Wala ba giapil pagtawag ang ubang mga tao didto sa iyang Pinoyanan, didto sa iyang nasod, sa dapit diin siya nagagikan? Ang balaang kasulatan nagasulti, mga kaigsunan, sa Juan, Mateo 22:14. For many are called, but few are chosen. So daghan ang gipili, daghan ang gitawag, apan gamay ra ang gipili. Meaning, ang tanan nakadawat sa pagtawag, unsa maning pagtawag. Ang pagtawag mao ang pagpadala sa mensahe sa matag usa ka tawo. Apan gamay ra ang musanong niini. Tungod kay kung atong basahon kining background sa Mateo 22:14, naghisgot kini mahitungod sa usa ka parabulo ni Ginoong Hesus sa usa ka gingharian, sa gingharian sa Dios. Nga dunay usa ka hari o giingnan niya ang iyang mga sulugoon nga manapit siya panahon sa bangkete sa kasal. Ni anang panihapon. O niya mga sugloon milakaw o nang imbitar ni adto mga imbitado apan na malibad ang mga katawhan. O niya gipadala niya ang laing sulugoon apan gibalibaran tungod kay busy sa ilang mga bulhaton, busy sa ilang panginabuhi, busy sa ilang negosyo, busy sa ilang pagpanguma, ug walay ni adto ug sa ikatulong higayon nagpadala og lain ang hari og mga sulugoon apan ilang gipamatay. Nasuko ang hari, mo hinungdan nga sila gipamatay gidaoban ang ilang mga syudad. Mao nga ang concluding statement nga gisulti ni Ginoong Hesus sa mao nga parabulo, nagingon siya, daghan ang gitawag, kay daghan ang gitawag, apan gamay ang gipili. Buot ipasabot, ang pagkapinili, mao ang pagtubag sa dihang ang Dios nagtawag. Sa dihang ang Dios nagtawag kang Abraham, siya misanong, siya mitubag. Mao nga gipili, gitawag siya o gipili sa Dios. Nahimo siyang pinili, tungod kay siya ning sanong sa tubag sa Dios. He was called and chosen by God. Ang hinungdan sa iyang pagpili, mao tungod kay siya ning sanong. Ang pagpili kang Abraham, ang pagtawag kang Abraham, wala nagpasabot nga si Abraham usa ka tawo nga balaan. Tungod kay gitawag siya, pinaagi sa grasya sa Dios. Tungod kay si Abraham niining panahon na kauban sa iyang panimalay, nag-alagad og laing mga Diyos-Diyos, daghang mga Diyos-Diyos. Gani si Joshua, nagapamatuod siya. Sa Joshua 24 verse 2, nag-ingon ang balaang kasulatan, and Joshua said to all the people, thus says the Lord, the God of Israel, your fathers, including Terah, nang si Terah mauni ang amahan ni Abraham, og amahan ni Nahor, nga gitawag ni Joshua og dwelt on the other side of the river, nagpuyo sa pikastampi sa suba. Og nag-ingon si Joshua, and they served other gods. Meaning kining mga tawhana nagsilbi og lain nga Dios. Buot ipasabot nga sa dihang ang Dios nagtawag kang Abraham, dili buot ipasabot nga si Abraham usa ka matinud-anon sa iyang pag-alagad diha sa Dios, kauban sa iyang panimalay. Dili buot pasabot nga si Abraham dunay dako nga pagtuo diha sa iyang Dios. Apan taliwala ni ining tanan, sa dihang gitawag siya sa Dios, mitubag siya o misanong sa tawag sa Dios, mao nga siya nahimong pinili sa Dios. Iyang gibiyaan ang pagpangalagad nga gialagaran sa iyang mga
ginikanan. Tungod kay misanong siya sa pagtawag sa Dios. Gani nagpadayon sa Joshua 24 verse 3. Then I took your father Abraham from the other side of the river. So gikan niining kinabuhi nga dili kaayo matinuhuon sa Dios. Tungod kay nag-alagad og laing mga Dios. Ingon ang Ginoo pinaagi sa sinulat ni Josue. Then I took your father Abraham from the other side of the river. Meaning gikan sa laing tinuhuan, other side of the river. O gidala niya niini nga pagpangalagad. Maunay unang gibuhat ni Abraham sa dihang gitawag siya sa Dios. He acted on the call. Iyang gisanong mao nga nahimo siyang pinili sa Dios. Ang balaang kasulatan nagasulti nga ang Dios nagpili kaniya. Kay bisan ang pagtubag ni Abraham, ang pagsanong ni Abraham kana gasa gikan sa Dios. Mao nga ang Juan 15:16 nang ingon, "You did not choose me, but I choose you." Ang Ginoo sa sinugdanan mao ang nagpili kanato. Wala kita mao ang nagpili sa Dios. Tungod kay unang butang, ang Dios mao'y nagtawag kang Abraham. Siya mao'y nagtawag. Sa dihang ni sanong si Abraham sa tawag, iyang gipili si Abraham. Buot ipasabot, dili kita mo'y namili sa Dios. Apan gitudlo ta sa Dios, kay iyatang gipili. Kini nga bersikulo nagulagway sa sinugdanan sa kalibutan. Sa dihang gilalang sa Dios, ang tao sumala sa iyang dagway. Sa Henesis 1:26 o 27. Gilalang kita sa Dios sama sa iyang dagway. Nagpasabot ka na nga gipili kita sa Dios nga mahisama sa iyang dagway. Sama nga sa dihang dunay katuyuan ang Dios alang sa pagpaabot sa kaluwasan sa kinatumyan sa kalibutan. Iyang gitawag o gipili si Abraham. Dili si Abraham mo'y nagpili sa Dios. Dili si Adan o si Eva mao'y nagpili nga mahimugso, nga himuon sila sa Dios. Apan ang Dios mao'y nagpili kanila sa dihang gihimo sila sama sa dagway sa Dios. Mauna ang kinabuhi ni Abraham. Gipili siya sa Dios. Tungod kay ang Ginoo wala magpili. Tungod kay ang Ginoo mao ang nagpili kanato, dili kita mao ang nagpili sa Dios. Mao nga nagpahinumdum si San Pablo sa matag usa kanato. Nag-ingon siya sa 1 Peter 1:10. Nag-ingon ang balaang kasulatan. Therefore, brethren, be even more diligent. Be even more diligent to make your call and election sure. Mahinungdanon ni nga butang nga atong mahinumduman ni ining nga pagtuon sa kinabuhi ni Abraham. Sa dihang kita gitawag sa Dios, sa dihang kita iyang gipili, nga mahimo niyang mga katawhan. Sama kang Abraham, gikinahanglan nga atong ipadayon ang atong pagtuo diha sa Dios. Ipadayon nato ang atong pagtuo diha kang Ginoong Hesus. Sama kang Abraham. Wala nagpasabot nga sa dihang gipili ka sa Dios. Sa dihang gitawag ka o gipili sa Dios nga moalagad kaniya, musunod kaniya. Pwede na nga sa sunod higayon imong talikdan og biyaan sa Ginoong Hesus. Dili ka na mahitabo alang sa mga tao nga matinud-anon nga gipili sa Dios. Magpabilin kita nga magkinabuhi nga pinili sa Dios, tinawag o pinili sa Dios. Mao nga nag-ingon si San Pablo, make your call and election sure. Siguro ang imong pagkatinawag o ang imong pagkapinili. Nga naman, tungod kay nagpasabot kini
sa atong nagapadayon nga pakigrelasyon pagtuo diha sa Dios. Therefore, nag-ingon ang ikaduha nga butang, mga kaigsunan. Sa dihang si Abraham gitawag o kipili sa Dios. Ikaduha, God chooses Abraham to live and go. Sa dihang napili siya sa Dios, gitawag siya o gipili sa Dios. Ikaduha nga gihimo ni Abraham maong nga gipili siya sa Dios, si Abraham, sa pagbiya o paglakaw gikan sa dapit nga iyang gipuy-an. Nagingon ang balaang kasulatan, atong balikon pagbasa ang giingon sa Genesis 12:1. Get out of your country, from your family, and from your father's house. Hawa ka dinhi, and go to the land that I will shew you. To a land that I will shew you. Kinahanglan ka mo biya og mulakaw. Mahinungdanon ka na nga butang, mga kaigsunan, nga kinahanglan kita mo biya og mulakaw. Og kining pagtawag sa Dios nga si Abraham, sa dihang iyang gipili, gusto niya nga mubiya og mulakaw, palayo niya nga dapit. Dili sayon nga butang nga himuon sa usa ka tawo nga nagpuyo ng dugay ni anang dapita. Tungod kay nahigot ang iyang kaugalingon didto sa iyang nasod, didto sa iyang mga parinti, didto sa iyang puluyanan, didto sa dapit diin ni-acquire siya og daghang mga butang, daghang mga kabtangan sa iyang kinabuhi. Gani, si Ellen White nagsulti sa iyang sinulat sa Patriarchs and Prophets, page 127. Nagingon si Ellen White, it was the lightest that was thus brought upon Abraham. So dili ni light lang kaayo nga pagsulay sa kinabuhi ni Abraham, ang pagbiya ni anang mao nga dapit. Nagingon si Ellen White, no small sacrifice that was required of him. Dili ni gamay nga sakripisyo nga gi-require sa Dios sa dihang gitawag siya sa Ginoo, sa dihang gipili siya sa Dios. Tungod kay gitawag siya nga mubiya ni ini nga dapit. Og dili kini sayon alang kang Abraham. Kay nagingon si Ellen White, there were strong ties to bind him to his country, to his kindred, and his home. Sa iyang puluyanan, sa iyang mga kaliwat, dili sayon ang pagbiya ni anang mao nga dapit. Ngano man, tungod kay didto na nahigot ang imong kaugalingon. Naa didto ang tanan, naa didto imong mga paryente, naa didto imong mga higala, naa ang tanan, naa didto imong daghang kabtangan nga na-acquire. Sa dihang nagbiyahe mi sa akong asawa niadtong Sabado sa gabi gikan sa Gitagom sa among pagsimba. Pag-agi namo sa paingon na dinhi sa Lagindingan, Alubihid. Pag-abot sa Alubihid, ingon ko ni Mrs., naarabay daghang baligyang luti dinhi sa bukid aning Alubihid. May siguro pong mupalit puta dinhi kay dinhi ta mumuyo. Abi ninyo unsay reaksyon sa akong asawa? Yung siya mag-unsa man ta dinig wa man tay parinti diri. Mao nang lisod kaayo mo puyo og usa ka lugar nga wala kay parinti. Wala kay mga tawo nga nailhan anang dapita. Mo nang muadto kag laing nasod, dili biya lalim nang muadto tag laing nasod. Kamo na ka eksperyensya nga muadto mo laing nasod sa nasod nga wala mo'y nailhan dito. Bintahan na lang nang muadto dito nga naay parinti nga bisitahon. Pero kadto muadto lang ka dito kay marabaho ka aron makakwarta ka. Dili sayon. Kanang muadto kag laing nasod nga wa kay nailhan. Unya biyaan nimo ang karuhay sa kinabuhi dinhi kay muadto ka didto og magdalag mensahe sa kaluwasan. Dili sayon. Mao ni ang pagtawag kang Abraham.
Apan ang pagtawag sa Dios kaniya, gitawag siya nga mubiya anang dapita. Gikan sa iyang puluyanan, gikan sa iyang nasod. Dili biya sayon, mga kapaglaom. Nganuman, kay naistablisar na ang kinabuhi ni Abraham, ni anang dapita. Ug ang balaang kasulatan nagsulti, sa chapter 13, verse 2, nagingon ang balaang kasulatan, Abraham was very rich in livestock, in silver, and in gold. Mauna ang kadunahan si Abraham. Ang 12, verse 5, nagsulti sad, din Abraham, sa dihang milakaw si Abraham, misanong sa pagtawag sa Dios. And Abraham took Sarai his wife, and Lot his brother's son, and all their possessions. Tangan niyang kabtangan that they gathered, nga iyang nagather didto sa iyang dapit. And they departed, and the people whom they had acquired in Haran. Sa ato pa, didto sa Haran na istablisar na ang tanan. Naana siya daghang kabtangan, naka-acquire siya daghang mga sulugoon. Apan, gikan niya nga dapit, mibiya sila. Mibiya si Abraham, kauban sa iyang asawa, kauban sa iyang pagumangkon, o sa iyang mga sulugoon, dala ang iyang kabtangan. Tungod kay, ang sugo sa Dios kaniya, mao ang pagbiya o paglakaw ngadto sa dapit nga gisugo sa Dios. Nga gusto sa Dios nga iyang mahimong puluyanan. Ikatulo, God chooses Abraham to obey. Mao ni ang nindot nga butang, mga kaigsunan. Ang una, nagpasabot nga ang Ginoo nagtawag kang Abraham ug nagpili kaniya. O sa dihang gitawag o gipili siya sa Dios, ang Ginoo nagpili kang Abraham nga mubiya sa dapit ug mulakaw paingon sa yuta nga iyang gisaad kaniya. Ug kini nagpasabot nga ang Ginoo nagpili kang Abraham sa pagsunod kaniya. To obey him. Pagsunod kaniya. Verse 4 sa chapter 12 sa Genesis, nag-ingon ang sinulat ni Moses. So Abram departed as the Lord had spoken to him. Mibiya siya sa dihang, giingnan siya sa Dios. Maunay na kanindot sa kinabuhi ni Abraham. Tungod kay sa dihang gitawag siya sa Dios o gipili siya sa Dios, mibiya siya sa usa ka dapit ug milakaw ngadto sa yuta nga gisaad sa Dios nga mahimo niyang panlundon nga mao ang Kanaan. Pinaagi sa pagsunod niya sa sugo sa Dios. So Abraham departed as the Lord had spoken. Sa dihang gisultihan sa Dios si Abraham, wala siya magmakuli apan iyang gisunod ang tingog sa Dios. Iyang gisunod ang sugo sa Dios. Iyang gisunod ang tawag sa Dios. Iyang gisunod tungod kay siya gipili sa Dios. So Abraham departed as the Lord had spoken to him. Unsay giingon ni Ellen White? Unsay giingon ni Ellen White, mga kaigsunan? Sorry. Nagingon din there were strong ties to bind him to his country. So dunay mga dagkong katarungan nga naghigot kaniya ngadto sa iyang nasod. Nga pwede untang mga tarungan si Abraham nga dili ko pwedeng mukuyog nimo. Dili ko pwedeng mo adto anang dapita tungod sa iyang koneksyon, tungod kay nahigot siya ni anang mao nga nasod. Nagingon si Ellen White,
dunay mga butang nga nakahigot kaniya ngadto sa iyang mga kaliwatan. Ngadto sa iyang puloy-anan. Apan, niya ang nindot nga statement, mga pinalangga ko mga kaigsunan. But, he did not hesitate. He did not hesitate to obey the call. Mao ni ang nakanindot mga kaigsunan. Tungod kay, bisan ang sinugdanan sa kinabuhi ni Abraham, dili siya fully magtotoo sa Dios. Tungod kay bisan ang iyang mga ginikanan, ang ilang mga ginikanan, nagsimba og laing Dios didto tabok sa suba. Apan sa dihang gitawag siya sa Dios, iyang gipili ang pagsunod sa Ginoo. Igsoon, kapag laom, higala, ang Ginoo nagtawag kanatong tanan. Apanaa kanato ang tubag, ang pagsanong sa tawag sa Dios aron mahimo taniyang mga pinili. Si Abraham, nahimo siyang pinili sa Dios. He was elected by God. Sa virtue nga iyang gisanong ang pagtawag sa Dios kaniya. Siya misunod sa Dios. Tungod kay sa dihang gitawag siya sa Dios, wala siya magmakuli sa pagsunod sa Dios nga nagtawag kaniya. Sama kanatong tanan ni ining taknaa. Sa dihang atong nadungog ang mga pulong sa Dios, kita usab gitawag sa Dios sa pagsunod kaniya. Ug mahinungdanon nga butang nga unta dili kita magmakuli sa pagsunod kaniya. Dili kita magmakuli sa pagsunod kaniya. Sa walay pagduha-duha. Kana bitong diretso mga kapaglaom nga imong dawaton kay wa na ka nagunahuna og unsa pa imong diretso og dawat. Ang balaang kasulatan nagasulti sa Filipos 3:13 o 14. Mao ni ang statement nga gihimo ni Apostol Pablo nga naghatag og kalig-on alang sa mga katawhan sakop sa iglesia sa Filipos. Nagingon siya sa mga kaigsunan, "Brethren, one thing I do, forgetting those things which are behind." Mao ni ang gihimo ni Abraham. Iyang gikalimtan ang mga butang, iyang koneksyon. Ang mga butang nga mo'y nakahigot niya nang mao nga dapit. Nakahigot kaniya ngadto sa iyang mga kaparintihan, ngadto sa iyang panimalay. Iyang gikalimtan ang tanan. Mao ning gingon ni San Pablo, forgetting those things which are behind. Kalimtan ang tanan. And reaching forward to those things which are ahead. Mao na ang gihimo ni San Pablo. Taliwala sa iyang kinabuhi, iyang gitalikdan, kay gusto siyang musunod kang Ginoong Hesus. Tungod kay gusto niyang maabot kung unsa ang gitagana sa Dios sa unahan. Reaching forward to those things which are ahead. Sa verse 14, nagingon siya, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Nganong iyang gibiyaan ang mga butang sa kalibutan, ang nangagi sa iyang kinabuhi, tungod kay iyang giapas o gitanaw nga mao ang gitagana sa Dios ang kinabuhi nga walay katapusan. Si Abraham, iyang gibiyaan ang tanan. Misunod siya o gitsanong niya ang pagtawag sa Dios tungod kay iyang gitanaw ang gisulti sa Dios sa iyang kaugmaon
nga siya mahimong bantugan o labaw sa tanan, mahimo siyang panalangin sa tibuok kalibutan. Mao nga siya mitubag sa Dios. Si Ellen White, nagsulti siya. Sa Patriarchs and Prophets 127, when Ellen White spoke on the election of Abraham, unsay komentary ni Ellen White mahitungod sa pagpili sa Dios kang Abraham? God has spoken and His servant must obey. Sa dihang nagtawag ang Dios, nagsulti ang Dios, ang iyang sulugoon kinahanglan musunod. Og nag-ingon si Ellen White, the happiest place on earth for him, alang kaniya, alang kang Abraham, was the place where God would have him to be. Maunay pinakanindot nga dapit. Kanang dapit diin gusto ang Dios nga didto ikaw. Sa kinabuhi ni Abraham, wala siya mahibalo ug unsa nang dapita. Unsay dangatan niya ni anang dapita? Unsay mahitabo niya ni anang dapita? Wala siya mahibalo og unsa kanindot ang yuta ni anang dapita? Nga gisaad sa Dios nga mahimo niyang panulundon? Apan misanong siya sa tawag sa Dios. Wala siya mag-hesitate sa pagsunod sa Dios. Nganuman, kay alang kang Abraham, the happiest place on earth, ang pinakatamis, pinakamalipayon nga dapit sa tibuok kalibutan, kadtong dapit diin ikaw gipili sa Dios nga didto ikaw mupuyo. Asa man ikaw ang dapita karon, ang Dios nagbutang kanimo diha nga mahimo kang panalangin alang sa iyang kaluwasan. Sama kang Abraham. Gitawag siya sa Dios, gidala ni anang mao nga dapit aron mahimo siyang panalangin. Og alang kaniya sa dihang gitawag sa Dios, mao na ni ang pinakanindot nga dapit sa tibuok kalibutan. Tungod kay kini nga dapit mao ang gipili sa Dios nga gibutangan kaniya. Wala nay laing dapit pinakanindot nga dapit sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Ang dapit diin kita nakig-uban sa atong Dios. Bisan asa siguro nga dapit ikaw nagapuyo. Asa ikaw gipahimutang sa Dios. Apan kana nga dapit mahimong mas labing malipayon kung imong kauban ang Dios. Kauban nato si Ginoong Hesus ni anang dapita. Nga bisan asa kita moadto kauban nato si Ginoong Hesus sama sa kasanatian ni Jose. Sa dihang gibaligya siya mga igsuon. Taliwala nining tanan, pag-abot niya dito sa Ehipto, nagsilbi siya kang Potifar o nakita ni Potifar nga ang Dios kauban niya. Ang Dios kauban niya. Sa dihang misulod siya sa bilangguan, nabilanggo siya sa sala nga wala niya himua. Apan didto sa bilangguan, nakita sa magbalantay sa bilangguan nga ang Dios kauban niya. Bisan asa nga dapit gikinahanglan nato kauban ang Dios. Kung kauban nato ang Dios, mao nay pinakanindot nga dapit alang kanimo og alang kanako. Mauna nga si Abraham gitawag sa Dios og samtang gidala siya niini nga dapit, iyang giisip nga kini usa kamalipayon nga dapit ibabaw sa yuta tungod kay kauban niya ang Dios. Sa katapusan, gusto na ko ibilin ang usa ka sugilanon nga akong nabasa. Usa ka panahon ni ana, dunay usa ka English pastor nga nakadungog siya nga didto sa US, sa Amerika. Dunay usa ka Methodist pastor nga maayo kayong muwali. Nga sa iyang pagwali, inigsugod niya og wali, magsugilanon siya og sugilanon nga may makapakuha sa atensyon sa mga audience. Busa,
nilupad siya paingon sa US ug iyang gipangita kining mao nga simbahan hangtod iyang nakaplagan kining usa ka Methodist Church ug didto nakita niya ang usa ka pastor nga maayo kayong muwali. Bisulod siya didto sa simbahan, unya naminaw siya sa wali. Pagtindog sa pastor, nagsulti ang pastor mahitungod sa sugilanon. Iyang giablihan ang iyahang wali pinaagi sa usa ka sugilanon. Ingon siya, abi ninyo mga kaigsunan, ang pinakatamis nga mga adlaw sa akong kinabuhi. Dili tong na ako nagpauraray sa mga bukton sa akong asawa. Apan ang pinakatamis nga mga adlaw sa kinabuhi mao nga nagpauraray ko sa mga bukton sa babae nga dili nako asawa. Sa pagkadungog sa mga tao, murag nangangha sila. Kinsa man din, unsa man din itong pastor, unya iyang gisumpayan. Og kanang bayhana, ingon dayon siya. Mao ang akong pinalangga nga inahan. So nangatawa ang mga kaigsunan. Kay katudayng bayhana, dili niya asawa, pero mao ay ang iyang pinalangga nga inahan. Kitang tanan, magpauraray mangyud ta sa atong pinalangga nga inahan. Kay nahimugso matagikan sa atong inahan. Nidako ta diha sa mga bukton sa atong inahan. Pagkadungog sa mao nga English pastor, ingon siya, iniguli na ko sa England, ako gining iwali, mao ni ako introduction po, inigwali na ko. Kiganahan kay ko aning style aning pastora. Pagabot dito, primerong Domingo niwali siya dito sa iyang simbahan. Unya, excited kay siya nga muwali sa iyang audience. Pinaagi sa pag-abli ni adto nga pagsugilo ni adto nga sugilanon. Naa yang asawa sa atubangan, naa sa diyang ugangan, naa ang mga elders. Unya, nagsugod dayon siya. Ingon siya, mga igsoon, sultihan ta mo. Ang pinakatamis nga mga adlaw sa akong kinabuhi, kadtong nagpauray ko sa bukton sa babae nga dili nako asawa. Nihunong siya, unya, naghinumdum siya, unsay sumpay, nakalimot man siya. Pagkalimot niya, iya untang sumpayan, di naman siya kahinumdum, unsay sunod linya. Iyang gibalik pag-usab. Ingon siya, mga kaigsunan, ang pinakatamis nga mga adlaw sa akong kinabuhi, kadtong nagpauraray ko sa bukton, sa babae nga dili nako asawa. Di mangyapon siya kahinumdum, unsay sumpay. Nalimot siya sa linya. Ang iyang asawa, murag nagduko-duko na kay, murag naulaw kay, ang kumusyon sa mga kaigsunan, doon na dahil laing babae ang atong pastor, dili ra dahil kini iyang asawa. Ang iyang ugangan, siga ng mata. Tanaw niya. Ang mga kaigsunan, mga tigulang sa iglesia, mga elders, ni aksyon nagtindog kay mugawas na simbahan. Ingon dayon siya, mga kaigsunan, nahinumdum nako. Kadtong babae nga akong gipaurarayan nga mga bukton nga dili ako ang asawa. Mautong inahan sa Methodist pastor dito sa Amerika. Wala ang gihapon masunod ang iyang linya. Apan gusto na ko ibilin mga kaigsunan, mao. Wala na laing pinakatamis nga mga adlaw sa atong kinabuhi. Kunaan nato kauban ang Dios. Mao na ang gipili ni Abraham. Iyang gisunod ang Dios. Kay alang kaniya, wala na'y pinakatamis nga dapit din ibabaw sa yuta. Ang dapit diin, kauban nimo ang imong Dios. Kauban nimo si Ginoong Hesus ang imong manluwas. Ang Dios magpanalangin kanato ning taknaa. Ako mong dapiton sa pagampo sa makausapa. Amahan nga balaan. Salamat kaayo ni ini nga gabi. Na nakahimo kami sa pagtapos ni ining unang gabi sa among series Knowing God. Nang hinaot kami nga ang mga mensahe nga among nakatunan ni ini nga gabi. Magpabilin sa among makasing-kasing. Nga amo kanunay pilion ikaw. Ingon nga ikaw nagpili kanamo. Og musanong kami, mutubag kami sa imong pagtawag kanamo. Og muadto kami sa dapit diin ikaw among kauban sa tanang panahon. Nga sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi samtang nagapaabot kami sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Mahimo kining usa ka matamis ug malipayon nga dapit
tungod kay among kauban si Ginoong Hesus sa tanang panahon. Salamat Ginoo nga imong dunggon ang among mga pagampo ug imo kaming ubanan ug giyahan sa pagkinabuhi nga magpaabot sa imong pagbalik kay kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.